Mayong udto, gikan sa Solar News Channel Manila, ako si Hillary Isaac. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan o Mindanao. Padulong na sa Rojas City sa Panay Island ang bagyong Yolanda, human motugpa og katulo sa yuta sa Kabisayan. Dili mo menos sa duha ka tawo ang gitahong namatay tungod sa bagyong Yolanda. Grabing gibahaan ang downtown sa Tacloban City sa dayong landfall sa bagyong Yolanda. Og gatusan ka mga flights ang gikansela karong adlaw tungod sa bagyong Yolanda. Sa Zamboanga del Sur, giabisuhan na ang mga molopyo sa ubos nga bahin sa pagbalhin ngadto sa giandam nga evacuation area aron paglikay sa casualty. Si Jong Cadion gikan sa Pagadian City sa detalye. Jong? Yes, Hillary. Adunay mga ubos nga bahin ang napulo ka mga lungsod sa Zamboanga del Sur nga namaligro sa landslide o sa flood. Giabisuhan na sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council ang mga molopyo sa dapit pagbalhin ngadto sa mga evacuation areas aron malikayan ang casualty in kaso may tabo ang landslide o sa flood. Dini sa dakbayan sa Pagadian, normal ang sitwasyon. Apan dito sa lungsod sa Mulabi, adunay mga klase sa elementarya o high school ang gisuspenso ang paglikay sa casualty in kaso musaka ang tubig sa mga sapa. Hangtod karon wala pa report o na-report na hitabo ngadto sa emergency command post nga gipasimutang sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. Wala sa gitaho nga mga insidente sa Pagadian Emergency Communication Service nga miabag usab sa City Disaster Risk Reduction Management Council sa Pagadian City sa pagmonitor sa mga kasubaan. Hillary? Daghang salamat, Jong Cadion, reporting gikan Pagadian City. Sa usa ka public hearing sa Pagadian City, Zamboanga del Sur ni atong Martes, giangkon sa Department of Science and Technology nga 175 lang sa gitarget nga 1,000 sensors lukop nasod ang na-install alang sa rain ug flood monitoring. Matod na DOST Assistant Secretary Raymond Liboro, ang mga sensors makahimo og dimensional maps nga makamonitor sa actual status sa usa ka lugar ug masuta ang gidaghanon sa tubig dala sa ulan. Pinaagi niini masuta kun ang tubig makamugna ba og flash floods ug landslide sa dapit. Ang DOST mihimo sa public consultation o public hearing sa Pagadian alang sa implementing rules and regulations sa Republic Act 10535 kun ang Philippine Standard Time. Mauna kini ang ikaduhang public hearing nga gihimo sa DOST. Kung buot ninyo matanaw, pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon sa ngalan ni Menchu Makapagal. Ako si Hillary Isaac. Daghang salamat og pag-amping Kabisayan ug Mindanao.